Karong umaabot nga bagong tuig atong sayron ang bagong hairstyles ug makeup look nga mopatok karong 2022. Ani report ni Chin sa Bute. Matag New Year, doon nagayoy mamugna na usab nga bagong hairstyle o makeup look aron mahimong in sa tibuok tuig. Busa karong 2022, unsa nasab kaha ang fashion trends nga pwede natong himuon aron i-welcome ang new you. Sumala sa hairstylist ug makeup artist nga si Buddy Congson, sagad sa mopatok karong 2022 ang mga bold nga hair color. So, karon uso sa mga girls kanang wild or kanang vivid or kanang tingkad na colors. Di ba, release nila ang 2022 Color of the Year, which is Periwinkle. Daghan na pud karon ng mga girls na ni adto sa mua para magpa-color og ana. And aside from that, ang uso pud kayo karon nga color is kanang sun-kissed surfer girl hair color. Nga ang highlights ni mura lang siya gilighten sa sun ang imong hair naturally. Natural and glowing sab kuno ang musikat nga estilo sa makeup. Syempre, kilay is life lang gihapon. Gani sa 2022, mas musikat pa ang eyebrow lamination ug microblading. Ang inahan nga si Jessica Banyares, karon pa lang nangandam na para sa iyang New Year, New Me look. New Year, new look. Tapos naalaman ko sa balay. Tapos pag-explain sa ako ng akong friend na si Buddy, na low maintenance lang siya. Tapos since na ako'y anak, so dili na kayo kumahago every morning. And I will always look prepared pag na ako sa Zoom meetings. Sumala kay Buddy, importante kuno nga sugato nato ang tuig 2022 nga puno sa kaanyag ug positibong panglantaw. Para makita sa mga tao unsa kita, ipa-express po nato sa atong ginasuot or sa atong hair or maski atong nail color or atong makeup. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Chin sa Bute para sa One Mindanao.